we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasantigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas ug live dinhi sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Cecil Kibod Castro. Human sa Baguio, sunod-sunod usab nga sunog ang nahitabo sa Dakbayan sa Sugbo, diin usa ka kinabuhi ang nagkalas. Napasagdan nga kandila ang gitumbok ni hinungdan sa nahitabong sunog. Ania ang report. Naabda namo si Alan Campos sa Evacuation Center sa Barangay Tisa, Cebu City. Nga naghuwat aron matabangan nga mahipos sa namatay niya anak nga naapil sa pagkasunog sa sitio Mansanitas. Giangkon samahan nga gikadinahan niya ang iyang anak tungod sa diferensya niinis pangisip kinsa manapat na sa mga tawo silang dapit. Doon na siya gilakaw ni atong higayuna og pag-uli niya kusog na kain kayo og wa na niya matabang ang iyang anak. Ako na siyang gilinahan lang ba para di ko gusto nga makasa, di ko gusto nga mawas akong pananaw gani. Samtang moabot sa 20 ka mga Pinoy-anan ang nalakip sa sunog sa sitio Mansanitas, diin walay napunit bisan gamay ang mga molupyo. Imbis na patoy gamay nga napunit na mo sa pagbagyo, karon wala na gyud. Usa ka kinabuhi ang nagkala sa pag-igo sa sunog diri sa sitio Mansanitas, Barangay Tisa sa Cebu City. Inani ka miserable ang kahimtang sa kinabuhi sa mga molupyo dinhi. Nabiktima na sila sa bagyong Odette. Nabiktima pasab sila sa sunog. Busa kinahanglan kay sila og ayuda gikan ni bisan kinsa magobyerno man o pribadong sektor. Sa laing sunog nga nitabo sa Dalan Orhilio, Barangay Sambag 2 sa Cebu City. 13 ka mga commercial establishments ang gilamoy sa kalayo diin moabot sa kapin 15 milyones pesos ang danyo sa sunog. Kandila, murag kandila kay pag abli di sa tukuan diha trabahante nakita diha duha kandila og kandila nga nagtuo padung ubos. Mipahimangon ang Pangulo sa Cebu City Fire Office nga magmatngon labi na karong panahona nga dali kaayo mo silaob ang kayo kay ugama kahoy nga nangaputol sa bagyong Odette. Nabagyuhan na ta niya, masunugan pa ta, pait kayo atong kinabuhi. Gidugang ni Fire Marshal Joseph Salboro nga daginuton pa kaayo ang tubig karong panahona ug dakong hagit alang kanila ang pagpaong sa sunog busag kinahanglan nga magmabinantayon usab ang tanan. Tabang ta sa effort sa gobyerno kay maglisod ta o maglisod mi ani nga trabaho kay limitado po dato ang manpower, limitado ato ang resources, pero og ang komunidad mo tabang males na to ang sunog, probably malikayan gid natong sunog. Sa pikas bahin higpit nga giban ni Mayor Mike Rama ang paggamit og mga firecrackers ug tanang matang sa pyrotechnics aron malikay sa sunog. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Enero 31 ang deadline nga gihatag sa Visayan Electric Company aron mapasigan nila pagbalik ang tibok franchise area. Aminado silang subidahon pa kini apan ilang paningkamutan gyud ang pagkabot nini. Adunay live report si Nico Serino. Nico.
Yes lan sa mga nangutana kung kanus agyud mahibalik ang kuryente ubos sa Visayan Electric, doon na sila giset nga deadline ug target alang niini. Kapin usa ka semana sukad miigo ang bagyo, makita gihapon sa kadalanan ang kadaot nga gibilin sa mga poste sa kuryente nga nangatumba ug nangabali. Hinuon subsub na ang restoration efforts ug pag-ayo nga gihimo sa mga power utilities ug sa mga linemen nga taga-laing-laing lugar nga gipabiyahe sa Sugbo. Matud sa Visayan Electric, tagduha ka shifts ang gipatuman aron mapaspasan ang trabaho. Gipahibaw nila halos makumpleto na ang ilang mga priority areas nga sugan. Kadaghanan sa 32 ka mga ospital sa ilang franchise area, ingon man COVID vaccine storage sites ang na-energize na. Ubay-ubay nga water pumping stations ang nabalik na sab ang linya sa kuryente. Gihatag sa governor namo nga kuan. Priority. Yeah, sa priorities. And ang karon, as of karon, ang tanan nga mga city halls ug municipal halls na energized na pud namo. And that's from San Fernando, Naga, Cebu City, Mandaue, Consolacion, up to Liloan. Ang kumpanya mi target nga maka-energize og 30% sa ilang mga kliyente sa pagtapos sa tuig. Sa Enero 10, 80% ang target sa kapin 400,000 nilang mga konsumidor ang gitinguha nga ma-restore. Samtang sa hinapos sa Enero, ang deadline nga gihatag nila nga 100% na ang masugan. Lisod man kuno nga target apan paningkamutan nila kini. Now, this is a very aggressive gyud nga kuan nga target, no? But we will really try to deliver this, no? Gamito na mo ang tanan namong resources, tanang tabang nga naabot diri sa amo para maka-achieve mi ani nga target. Unya na lang mi molikram mo og kung may di kita gyud kaya. Sa pikas bahin ang Mactan Electric Company kun MECO mipahibaw sab sa dugang mga lugar sa Lapu-Lapu City nga ilang napasugan na pagbalik. Kagahapong adlaw, lakip sa na-restore pagbalik ang ilang Tambuli feeder parte sa second bridge paingon sa pipila nila ka mga secondary transformers. May mga parte na sab sa ilang feeder 1 ug 2 nga na-restore na pagbalik ang kuryente. Gipahibaw karon sa mga power utility companies ngang update sa ilang mga trabaho anara sab nila gipost sa ilang social media accounts so katong dunay access sa internet mamahimo sab sila nga magpakisayod kun kanus agyod mahibalik ang linya sa kuryente sa ilang tagsa-tagsa nga mga lugar. Lan? Salamat Nico Serino. Nagpasulabi man ang kangit-ngit hapit sa tanang dapit sa Sugbo apan wa kini makapugong sa malipayon ra gihapon nga pagsaulog sa Pasko sa mga Sugboanon. Ang report ni Femari Dumabo. Di pareha sa mga nangaging katuigan nga magdasok ang mga manimbahay sa Misa Aguinaldo, ilabi na sa Cebu Metropolitan Cathedral. Karong tuiga, igurang nasunod sa simbahan ang 50% nga kapasidad sa tugutang makatambong sa Santos nga misa. Sa iyang walig gipalanog ni Arsobispo sa Sugbo Jose Palma nga tungod sa bagyong Odette nahimong silent night ang Pasko. Apan iyang awhag sa mga Sugboanon nga sa ulugon gihapon kini nga balaunon. Hangyo usab niya nga padayong mupaambit sa mga biktima nga mas nagrabihan sa bagyong Odette bisan sa ginagmay nga paagi. Kay kung aton lamang ko galingon ang atong una-unaon nakaingon kita di rid nato kaya pagatubang nining mga krisis. Pero tungod kayang Dios uban kanato maglaom kita nga makabarog kita makabangon. Samtang sagad sa pamilya ug managhigalaay misugat sa Pasko daplin lang sa dan. Naguban man og balay apan usa sa ilang gisiguro nga luwas ug madayan-dayan gihapon sa ilang atubangan sa balay kining dako nga parol. Balag lagi amig bagyo nga kusog. Pero malipayon gyapon mi labi nang alas ang andang nga tagag manglawas Ginoo. Okay na mi ano. Mary bahalag way bugnaw basta hubog gyapon. Bahala na kay ang ala ato na dibdibo na matay tag sayo. Samtang uban misaulog sa Pasko Sod sa ilang panimay ug nagsaw sa giandam nga Noche Buena taliwa sa kangit-ngit. Ana gihapon ang exchange of gifts. Being Filipinos, tradition na ginanato nga maghanda every Noche Buena. And then, so bahala with all these trials in life,
ana gyapon salo-salo lang gyapon tagi. Pipila ka minuto sa wapa motungtong alas 12 sa tungang gabi. Kining grupo sa mga batan-o nag-andam na niining mga kwitis ug ubang pabuto dinhi sa may hipodromo. O ginsaktong pagsud sa Disyembre 25, sunod-sunod nga buto ang makita og madungog. Anaw sab ginagmay nga fireworks display. Wahinoy natala nga nabuthan. Uban ni Cleofer lumayag. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Mga panimay na sunog usab dito sa dakbayan sa Talisay. Gawa sa mga sinakong bugas, CSW or CSWS, nangayusab og 20,000 pesos nga relief packs gikan sa DSWD Region 7. Ang report ni Famary Dumabok. Gisugdan sa miaging simana ang pagapod-apod sa tag 25 kilos nga bugas sa 80,000 ka pamilya nga gibalay-balay paghatod sa mga kawani sa barangay. Mato de Filipa Solana, Talisay City Social Welfare Services Head nga ana-ana sa 40% nga nakadawat na sa 80,000 ka mga pamilyahan nga biktima sa bagyo. Samtang padayon ang pag-validate sa CSWS office karon sa natalang mga banay kansang panimay ang totally damaged sa pagkakaroon inisyal nga naa sa 10,000. Samtang nangayo ang CSWS og 20,000 ka mga food pack sa DSWD-7 aron ilang ihatag sa mga biktima sa bagyo. So we're doing the validation, the encoding for the master listing of all the affected families. For submission na siya sa DSWD Region 7 as basis siguro for further assistance nga mahatag sa DSWD National. Sa pagkakaroon aduna pay 500 ka mga evacuees ang nagpabilin karon sa mga evacuation centers sa Dakbayan. Ato sad nga gi-refer sa atong rural health physicians ang atong mga evacuation centers para gibisita na nila actually atong Friday. So naa nato yung mga request sa tambal, so ato nang procure po nato ang mga reseta. Mato ni Mayor Samsam Gulyas nga lakip sa ilang gipang-validate ang gidaghanon sa mamahimong mahataga sa Dakbayan og ginabang pinansyal. Ang ako lang giingon sa nila karon, everyone is affected, so ihatag na kumpletuhan naghatag, hopefully makumpleto within the week ang 25 kilos na bugas. And while gipanghatag na ongoing man sa assessment sa tanan totally damaged to partially. Samtang aduna nay 12 ka water refilling station sa Talisay City ang gipahuwam og generator set sa Dakbayan aron makasugod na og baligya og tubig mainom. Ug padayon usab ang pagrasyon sa tubig sa tabang sa Talisay City Fire og pribadong mga kumpanya. Uban ni Jun Sulon. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Bisan adlaw sa Pasko, anaa sa Relief Operation Center sa Tagbilaran City sa Bohol, si Nessa Estoque aron mutabang sa pag-repack sa mga relief goods alang sa mga biktima sa bagyong Odette. Dako ang iyang pasalamat nga walay dautan mahitabo kaniya ug sa iyang pamilya dihang mikuso-kuso ang bagyo. Niadtong Sabado mukabat sa 12,000 ka mga relief packs ang gida sa kalungsuran aron iapod-apod sa mga biktima. Mapasalamaton si Bohol Governor Arthur Yap sa hinabang ug donasyon nga ilang nadawat. Apan kinahanglan paghihapon og dugang tabang ang lalawigan sa Bohol. Ang tabang ko kay dagan man gud ang napituhan. Ana lang gud para napog ko ikuan ba. Indutor nga kung mama kami tanan buhi. What I can see is that daghan ang gustong matabang natin. Ang hagit na ra para natong tanan is basta fight lang ta. Diba? Karon lang ato mga kaigsuonan, maling kamot ratain, maghugop, magtinabangay. That's the only thing we can do right now. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Muslim community sa Dakbayan sa Mandaue apektado sa dakong sunog nga natabo sa bisperas sa Pasko. Ang report ni Nico Serino. Pasado alas 3 sa hapon ni atong Biyernes, Disyembre 24, miulbo ang sunog sa barangay Mantuyong. Kikatahong nagsugod kini likod sa usa ka kapilya kundiin miulbo sa sikit-sikit nga mga panimay. Kadaghanan sa mga apektado ginama sa light materials, moabot sa 49 ka mga balay tanan ang naugdaw. Sagad sa mga nasunugan, sakop sa Muslim community sa syudad kundi lakip sa nasunog ang ilang moske.
162 ka Muslim families ang apektado, samtang dunay 6 ka Christian family sab ang nasunugan. Kadaghanan kanila temporaryo nga nag-istar karon sa gym sa barangay. Aduna na hinoy inisyal nga hinaba nga gitunol alang kanila, labi na kay sagad walay nasalbar. Wala gid mi nakuha, napunit. Wala gid. Importante safety. Importante ang mga bata na kagawas na. Sa banabana sa kabumbiruhan, 525,000 pesos ang gibilin nga danyos sa maong sunog. Matud sa kapitan na biya ang niluto ang giingong hinungdan sa sunog. Privately owned ang maong yuta. Way ni angkog kisang bahay mo naguna. So malay atong nahibawan nga dito gyud magsugod. Dayon ang tagian ng bahay sa Luyos Kapilya, Christian. So pagkasunog sa ila padung to Muslim. Kay tapad naman na sila. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga disaster personnel sa City of Manila naabot sa Subo human sa pagigo sa bagyong Odette. Kaganiha mi courtesy call ang ilang mga personnel kang Mandawi City Mayor Jonas Cortez. Gipadala sila dinhi sa Subo aron mutabang sa mga panginahanglan sa mga biktima. Lakip silang gida ang mga sakyanan ug ekipo sama sa water purification system, tanker ug uban pa. Gihangup sa dakbayan ang tabang gikan sa ubang lugar sa subling pagbangon sa mga Subuanon human sa katalagman. Human sa usa ka semana sa pagigo sa bagyong Odette, road clearing sa dakbayan sa Talisay natapos na. Focus karon nila ang paghipo sa masagbot ug sa mga pagputol-putol nga bahin sa mga kahoy sa kilid sa mga daan. Anang report ni Femery Dumabo. Kining mga dump truck ug ang dagkong mga ekipo sa Bureau of Fire Protection ang mutuyok sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Saysay ni Alvin Santillana, Pangulo sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Council, nga gihuman nila sa miaging semana ang paghawan sa mga nakaalis sa bisan asa nga daan sa syudad. Ilang gipunting karon ang pagkuha sa dagkong mga kahoy, sanga, mga bali nga bahin sa poste ug sa ubang nakababag sa daan ug bisan na naa sa daplin sa daan. Dinhi sa City Hall ground ibutang ang mga makuha nga debris. Para makabalik dayon ang mga trucks para mahipos ang tanang debris. Ito we are under kanang time constraints karon diri because giapas namo ang New Year celebration which is namgud tay mga kaigsuonan pod nga magpaboto. Miabag ang mga sakop sa BFP Region 6 nga miabot sa Subo niadtong Pasko isip augmentation sa BFP 7. Augmented kami to Region 7 para tumulong sa clearing, rescue at saka retrieval operation, ma'am. So yun. Actually ma'am, meron kaming 3 team. Yung isang team na deploy na namin sa Oriental, tapos yung 2 team dito po sa Cebu. Kitataw ni Santillana nga naa sila karon sa recovery. Samtang 3 ka team sa Meralco ang nitabang pag-ayos sa nayungyong nga mga kable sa kuryente ug pagpabarog sa nabali ug natumba nga mga poste sa kuryente. Uban ni Jun Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Metro Cebu Water District kon MCWD na problema karon sa pagpalit og mga generator nga magamit sa ilahang mga bomba sa tubig. Apan gipaniguro nila nga maserbisyohan gyapon ang ilang mga konsumidor. Ano ang report? Suman Attorney Joey Dalos ang chairman of the board sa MCWD nga may gamit sila og kaugalingong pondo sa pagpalit og mga generator nga mohaom sa ilang mga bomba sa tinubdan sa tubig. Apan nahurot na mga gensets dito sa kauluhan. Aduna unta sila nakuha apan gipahibaw sila sa supplier nga sa buwan pa sa Pebrero maabot sa sugbo ang gi-order nga genset. Subay nini magtigom ang mga naglangkob sa Exicom aron hukman kung unsay angayan nga buhaton. Nagsige pa migpangita og mga generator set nga inana ang mga specification. However, ang atong talamban with the help of VECO nagistorya mi some of parts sa talamban na siga naman. So kato mga pumps na mo nga naigo sa pagsiga ni andar na sad. Gidugang ni Dalos nga wa madayon ang gisaad sa Cebu City LGU nga pundo alang unta sa pagpamalit og dugang generator sets human
masangit sa konseho. Tubag ni Mayor Mike Rama nga angayan untang mangandam ng daan ang MCWD sa ingon niini nga problema. Well, the mayor responded nga iyang gi-veto karon bakante na sad. But kami, because of that incident, emergency purchase na lang sa gid mi. Okay. Oh, from Manila, no? They should have been proactive because kami din sa City Hall, proactive man may pila ka generator na to. Naigo lang. Magsalig na lang ang MCWD kanus ma-normalize ang power supply sa mga water utilities nga gilauman sa sunod buwan. Sa pagkakaroon, mulapas na sa 50% ang water production sa MCWD sulod sa ilahang franchise. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Patay ang usa ka lineman human makuryentihi samtang nag-ayo sa linya ibabaw sa poste sa Noreco 2 sa Sitio Lumboy, Barangay Tugay, Tanhay City, Negros Oriental. Matud sa Tanhay Police, ang 31 anyos nga si Ronald Gallarde nag-ayo sa disconnected service drop wire dihang natandog niini ang live wire. Ang lineman nga nakabase sa Tanhay Sub-Office gisuwayan pa og sa ospital. Apan wa na kini kinabuhi. Misa dinuon ang tagduma sa Noreco 2 kun Negros Oriental Electric Company nga mohatag og hinabang sa pamilya sa namatay nga lineman. Dakbayan sa Sugbo mopatuman og walay biyahe sa mga sakyanan sama sa gipatuman nga enhanced community quarantine kaniadto aron masiguro nga magahinan og panahon sa paghawan sa mga basura sa kadalanan. Ano ang report? Mukapin na sa usa ka semana human migo ang bagyong Odette apan nagkagrabe usab ang problema sa mga basura sa syudad nga gipanglabay sa mga tao. Gani sa Neville Hills gipangbutangan na og mga karatula nga dili palabayan og basura ang mga dapit ilabi na ang mga karsada nga nakasakop na sa agianan sa mga sakyanan. Kini ang gitutukan karon sa Cebu City LGU diin nahuna-hunaan ni Mayor Mike Rama nga mapatuman og carless days ang syudad. Wa pa hinuon magklaro kano sa kini ipatuman apan tinguha nini nga dili mabalda ang pagpanghipos sa mga nakaalis sa karsada. Ay na mo guwat nga mga bot pa ang garbage collector na agingan lanog compost pit. Sumani Konsyel Jerry Guardo nga may shifting karon nga gihatagan sa pagpanghipos sa mga basura diin tag 20 ka mga dump trucks ang ilang gigamit sulod sa 24 oras. Each team are non-equipped with kanang payloader, 5 ka payloader na, and then doon na sa skid loader, at the same time mga 20 ka dump trucks sa south, and then mao sa gyapon ang among deployment sa diri sa north. Gipasabot ni Guardo nga dili marikayan nga makasinati og bugat nga traffic apan gikinahanglan nilang hawanan ang mga karsada sa dili pa moabot ang bag-ong tuig. Overwhelmed na kita sa kadagan, massive yung kayo ang mga all barangays are all affected. Ang debris, ang garbage, nag-plug up, nag-compile na tanan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tulo ka sunog human sa pag-igo sa bagyong Odette na tala sa dakbayan sa Talisay. Sagad ini may kalabigitan sa epekto sa bagyo. Ang report ni Femery Dumabok. Ang sunod-sunod nga mga sunog usa sa gipangandaman sa Talisay City Fire Station ning nagsingabot nga pagsaulog sa bag-ong tuig. Neto Disyembre 20 miulbo ang sunog sa barangay poblasyon. Tulo ka mga balay na ugdaw tungod kini sa nabiyaang giluto kay way kuryente. Usa ang naangol sa sunog. Sa Disyembre 21 usab ka balay ang naugdaw sa sunog sa barangay San Roque. Matod sa Talisay City Fire nga sa ilang pakisusi, mga gitipigan nga gasolina mao'y hinungdan sa pag-ulbos sa kayo. Og niadtong Biyernes, sa pagdaob sa mga nabiling sanga og mga dahon mao'y hinungdan sa sunog sa barangay poblasyon nga miugdaw og 5 ka balay. Swerte na lang nga way nakala sa mga sunog. While naghatod tawag tubig nga sa mga community, then of course while going ta sa mga barangay para pag-assist and pag-conduct sa mga clearing operations. So nagsigit ang rekorida para pagpaibaw sa mga tao nga kinahanglan magmatngon ug mag-amping gyud
labi na sa pagluto sa mga kandila o kaning lamparilya. Samtang nipagawas na og direktiba si Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug ang provincial government nga dili ang paboto og bisan fireworks sa pagsugat sa bag-ong tuig. Sa ato nakita nga sitwasyon, delikado gyud. Bisan pag fireworks, delikado gyud siya. Oba ni Jun Sulon. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Human sa Bagyo, gibali karon sa Mandawi City ang vaccination rollout. Gipahibaw sa City Health Office, usara hinuon ka site ang bukas karong adlaw nga mao ang Pacific Mall. Bukas ra kini alang sa mga second dosers, ingon man sa mga buot magpa-booster shot. Mato ni Dr. Debra Katulong sa City Health Office, wa pa sila modawat og first dose sanggit aduna pay suliran sa internet connectivity. Mabot sa 107 ka mga tao na tala nga nakalas gumikan sa pagkusukuso sa bagyong Odette ni atong miaging simana. Sa update gikan sa provincial government sa Bohol, mabot sa 14 ang namatay sa lungsod sa Ubay nga maoy nagrabihan sa bagyo. 14 usab ay natala nakalas sa lungsod sa Talibon, 7 sa Bien Unido, 7 sa Loon, 6 sa San Miguel, 5 sa President Carlos P. Garcia, 5 sa Inabanga ug 5 sa Katigbian. 12 ang missing ug maabot sab sa 1,941 ang nasamdan. Matod sa taho, maabot sa 26,590 ka mga pamilya o 61,997 ka mga tao ang ipabakwit dihang miigo ang bagyo. Dulan sa 2,000 ka mga biktima sa bagyong Odette sa habagatang bahin sa lalawigan sa Subo ang nakadawat og mga relief goods gikan sa GMA Kapuso Foundation. Usa ka libo ka may pilya sa barangay Lamacan, Argao ang naapuran usab og mga relief packs ni atong Disyembre 24 bispera sa Pasko. Samtang 670 usab ka mga pamilya sa mga apektadong dapit sa lungsod sa Dumaguete ang nahatagan og mga relief goods sa maong adlaw. Miabag si GMA Kapuso Foundation sa pagtransport ug pag-repack sa mga relief goods ang taga Naval Forces Central. Ning panahon sa katalagman, gikinahanglan ang pagtinabangay sama sa sektor sa gobyerno o pribadong sektor. Sama ning usa ka non-government organization nga nakig-alayon sa dakbayan sa Subo aron pag-apod-apod ug ayuda sa mga biktima sa bagyo. Pasiunang tabang nila ang 5,000 ka mga bags of goods nga adunay sud nga mga bugas ug dilatang pagkaon. Target usab nila nga makaapod-apod og 100,000 families sa lalawigan sa Subo ug sa Bohol. Gikatakda usab silang muadto sa Mindanao aron makatulol og tabang. Katambayayong nila ang Armed Forces of the Philippines, ilabi na ang Philippine Navy. Our practice was really to coordinate with the LGUs. Other than the fact that they are the head of their own MDRRMC, PDRRMC, they really know their beneficiaries. They know their people. They know the needs of their constituents. Dahil salamat sa mga kapuso nato, apil lang na sa gawa sa nasod, ginigisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Cecil Kibod Castro ug maayong hapon mga kapuso.